Hi mga kabeshi kitchen, naan po ko din no ako na ipakita sa inyo ang molokiya unsaon ako paghimo ang molokiya. So mo ni at first butangan ako og olive oil. Okay? Olive oil. Unya, ang akong ingredients sa ani mga kabeshi is simple ra kayo. Butangan ra nako siya og kanang sa pangalan na. Ano yung stand kay Abdul? Yes. Mo na ni? Dala na niya. Ano? Unya ang ahos. Okay. Ahos. Igutom daw kung kauban no. Saka siya kan. Bombay. Mao ni Bombay. Mao ni siyang Bombay. Nya ang ahos na diri ato sa ni siyang kanang ano no. Ato sa ni siyang painiton. Unya ako ipakita sa inyo ha. Ako ipakita sa inyo ang molokiya. Para ang molokiya. Nag-frozen pa kayo siya mga kabeshi no, pero kahit lang na okay lang. Okay ra na siya. Kita ninyo. So karon sa ni siyang kuano. Ako ipakita sa inyo ang saon pag simple ra kay mura ra kang nagisa og kanang dahon, mura kay nagisa og tangkong. Molokiya din mga kabeshi, molokiya sa mga diri sa Arabic pero sa atoa kay kanang saluyot. Saluyot na siya sa atoa no. So ingana lang ka simple. Samantalang ang atoang sana kanang atoang nakalimot ko na amnesia ko. Ang atoang manok nasa ilalim sa oven no. Nagsugod na siya og kulo-kulo dira sa ilalim. Muna siya. Yan tari. Kunin pa din o karon iguan sa na siya. Sugod na. Sugod na. Nana siya no. Karon isunod na to ang Bombay. Onion, Bombay. So yung ana no. Malingaw mga kabeshi oy kay kanang luto ba. I hope na makashare ko sa inyo nga unsa akong ginahimo diri sa abroad no. Kay kanang kuan para makita ko ninyo kasi akong ginabuhat ingani akong ginabuhat din he. So lami kayo ang abroad paminahon mga kabeshi pero pag abot diri sa Ginoo ko insulto dito kasaba diri insaba dito. Maubitaw na nga pagsugod ako ng video no nananghid ko sa iya hadaan kay basin og kasab-an ko di okay man pud siya so okay lang ana siya sige waman problema daw magkuan ko mag video ko basta di lang ako mag video sa ihang tibok balay o lain kaayo i-video na ko yung tibok balay no kaya paliw ko sarado sa kuan day sa putahan kay manimaho dito sala ato ipasarado ang putahan no kay sino ko makasabaan tas madring kung nga nung kuan so ingani mga kabeshi no kanang kuan kaayo siya isa na we kanang nag-ice kay bago man gud siyang pinalit niya wala naman gud koy oras magpa tunaw ikaw man ako ni pagpatunaw so matunaw rin siya diri sa kalayo no ingani ako ang ginahimo yani unya butangan ako og kanang si pangalan ana manghinaw ko kanang grabe gid kayo kung kauban no hi daw gutom daw siya pameran duha diri sa kusina kuan kayo mao ni akong ukay-ukayon unya takluban pa ni nako no kaya takluban sa nako kay para mutunaw siya ba kahit kay siya mga kabeshi no so habang nagpatunaw ta i-check na to ang kanon naluto na ba ning kanon mao ni lang kanon no brown rice pod ni sila puro sila ni sila brown rice ana so ato ang i-check karon ang ato ang kuan
ato ang manok unsa ni nahitabo no. Unya taud-taud lang atong check. Kuha taog ka ng ang suot sa kuan kani. Ang suot ani ba. So karon i-check na to atong manok no. Ang kanang resulta. Oh, humot kay siya mga kabeshi kung mabahuan lang ninyo humot kay siya no. So karon ato siyang i-check kung saan na itsura niya. Itsura niya. Oh! Guwapa kay siya no. Guwapa kay siya. Nag-yellow yun siya mga kabeshi. Yellow siya. Ana. Karon ato ni siyang i-open ang kuan. Mao ni. Tanawa mga kabeshi. Yum. Nag-unsa siya no, nagbukal-bukal yun siya pagayo. Karon ibalik na to siya sa oven. Balik na to siya sa oven kay. Agoy ginapon. Balik na to siya sa oven para more cook pa. Kailangan ma-brown siya. So makita ninyo no, kailangan ma-brown siya. Ganina, kay eskwela man gud ako ang alaga na nagsugod ng eskwela. Grabe na ko pang limpyo diri sa sulod. Mao to akong gibuhat. Grabe ko pang limpyo, ana. Limpyo dito para di ta kasaban sa atong amo ba. Na gani. So ngani ang mga panghitabo. No? Nana. So napaday ko nakalimutan. Ako sa ditong paong balik ang manok. Kay naapaday ko nakalimutan. Ako man gud siyang bawasan og sauce niya ibutang nako sa molokiya. Okay. Ibutang nako siya sa molokiya no. Hinganim siya mga kabeshi oh. Ngani akong ginabuhat para malasa ba. Lasa. Para ang lasa sa manok o lasa sa molokiya pareho ra. Akong ginabutang ang sauce sa molokiya, sa gikan sa manok dito sa molokiya para naa siya ay lasa-lasa. Ingana siya no. Nakita ninyo kung gina-transfer para na ay may taon niya lasa-lasa ang molokiya kay ipabutang ra gyud nila no. Di gani sila mabutang spicy. Butangan ako na unya asin og paminta. Maura gina ipabutang ana mga kabeshi. Yeah, lumian ang pag sila no. Nilang lumian sila. Basta maura na siya. Ang ani, niya naman. Kasi kay balik sa nila. Kay ang taon. Nagapas ko sa oras. Kay maabot na po akong alaga. Aron na maniud ko. Alas 12 na sila maniud ko. Alas 12 maniud ko. Kaya ako lang gibalik. Para mo brown na to dito. So, parang balik ka din eh. Lihok yung camera mga kabeshi kay ako rataw na gunit-gunit na kay taon wala man tay ka ng stick good. So yung ani ang itsura yung ani so, mga kabeshi mauni siya ang molokiya. Dili na siya kuberan. Ambot nga nung dili na siya kuberan kay gusto nila nga green gihapon. Kay kung kuberan gud nimo mahimo siyang murag brown man siguro. Tama ba ko? Sa dahilan na. So nangitag cellphone no. Ambot asa yang cellphone. Oh, hinga na siya mga kabeshi. So bye for now mga kabeshi. Kay ako lang sanang gi-share sa inyo unsa ning molokiya ug unsa nako. Molokiya og chicken. So bye for now mga kabeshi. Bye day. Bye daw. Na siya nisulod sa mong kwarto no. Diyan mao na mong kwarto. So ingani. So bye. Thank you for watching. See you next time.